Ay guys, karon guys, mga anak ta guys kay na naman tay tanom ani guys no. Basta magkogi guys, nagi anihan guys no. Manguha na tag kanon ta guys. Batong guys, mo ni daghan siya bunga guys. Oh. Ito guys, dami na siyang bunga guys. Kuhaon na nato ni guys. Kay sayang kayo siya guys, kung malaya ni siyang dahon, ang kuan, ang bunga, malaya po siyang dahon. Kailangan siya kunin ang bunga agad. Ayan, ayun, malaki. Ayan yan. Ayan yan, ayan yan. Ayan, yan na. Diba? Ang laki. Guys, saan na to? Saglit lang guys. Ito guys, ito may kalabasa guys, may bunga na po siya guys. Ayan, malapit na siya magkaroon ng bunga. Ito na guys, ito na yung harvest natin guys. Oh. Oh. Ayan. Guys, meron pa siyang ano guys, kunin na lang natin to guys. Kaya ni kahapon, madagko naman to siya. Tanaw na to din sila mo, marami pa. Ayan. Ayan, dami. Ang daming bunga. Oh. Ayan, may saging ako guys. Sagingan tapos malunggay. Ito guys, ito na na-harvest ko ngayon guys. Ato na ni siyang gisahon. Adobo. May siya adobong balatong. Magluto na ta guys.